labi-labi magkuha mo noon. Usam taong ka. Ikaw eh. Bay. Oh, bay. Sa Ay, may hapon bay. Oh, may hapon po. Ay. Bidadaan mo. Rob, kaha lagi. Kaha, buha nga. Hingutan na lang ko ba? Saman? Nadi, unahan na balay ni Maricel. Ay, Lamresil? Oh. Ada. Ano de? Magpataom sa signal, God. Ikaw eh, di ka nagpataon bay? Signal eh. Oh, signal. Rob, pakanan na sa iro lagi. Mua mga pakan na sa iro nga. Ada kong signal, ani? Gawa na eh. Guba mo siguro na. Uso ko pa nga 5G magay ni. Upgrade ni ron. Muning aning na color niya bay kay upgrade ni ron. Di kailangan bay nga maglulugat taga buwan, kuha ka ng signal lagi. Gawa sa dana eh. Mura magguba. Guba gina gid. Okay. Sige may ato na ko to bay. Sige, sige, sige. Nada ito. May balay ni na. Ini lang ko unahan ka pataod ba kay ilibre ra ka. Uy, lang bago-bago na ba? Pataod ko. Ay, kuha ani bag ko lagi. Ah, sige, sige, sige. Oh, sige sige sige. Oh, sige, sige. Tinoy di ko, tinoy. Oh, tinoy di ka eh. Oh, Sige, sige, bay, sige. Ari ko bay. Tayo. Hey, Sil, asa naman ang kuan de? Naod og signal. Ay, sabi niya parating na daw. Chinat ko na eh. Ganina na naman yung taon hapon naman lang wa pa mangyapon. Kaya nga, umaga pa ako nag-chat. Alas 5 na wala. Gaya biyan yung mga kuan na biya. Asa naman ron? Baka naligaw. Ay, lagot biyan eh. Yan na siguro ma, oh. Ayan, oh, may bitbit na bilog, oh. Signal na yan, ma. Oh, mo rin na. Oo. Kay pataon na dayon ha. Kay magluto pa ko. Ah, sige, ma, ako na bahala dito. Ma'am, Maricel. Abot na kita na yung mag-order na signal. Oh? Hakay, nadugay dyan ko gyud. Grabe, sir. Gabi ka naman nakarating. Lagi ma'am abi na udur gyud naglakaw jud lagi ko. Ah, oy. Suko na si mama kakahintay. Ako na naman do diha. Galit na galit na. Pero ma'am pasensya kay ha pero ma'am mamidyo ka puno kag 5,000 ani ma'am kay kaninda na ko day imported man ni day 5G ni nga signal. What? Ano sabi mo? Tama ba narinig ko? 5 mil? Oh 5,000. Di ba bayad na ako? 2,500? Ano ma'am? Lahi na yung sa klase nga signal ma'am kay wa ni lulod taga buwan kuha ta na pag ani nga channel. Kaya nga signal para kuha lahat ng channel. Pinag-iulit mo ako, sir. Ako pa kung ano ni mo noon nga ako tiktaon. Pwede ka ni taon na rin naman mo. Ano ba? Yan na siya ba? Oh? Butang ani ma'am nindot kini siya kay dual purpose. Pwede pasilungan sa ilong pamakuan. Ah, kaya lagi. Teka, patingin. Bago ba to? Huwag okay na oy. Sus! Malinaw ba mata mo? May puti! Parang kayo naman ng ilong, sir! Ay, bago okay na ma'am una. Kasama ma'am. Tao na ko ni ma'am. Ay, di! Tandang na bago? Klaro, ito na kalayo. Ari, ano niya. Uli-uli pa ko dito. Kung bagay sana, di ba kapit ko na? Ay, sige, kuhan lang po nila. Kuhan, ma'am. Di lang 5,000 ma'am. 2,000 lang, ma'am. Sige, bayan ko 2,000 ma'am. Ugma lang ko ng tao na kay gabi naman ko. Ay, tigilan mo ko! Di ako papayag! Sige, ma'am. Di ka masuko tayo. Biling ko na rin, ma'am. Hala na. Pilit! Pakilala mo. Di! Uli ka na, sir! Sulti lang, di ka magpataon. Kaya mo ilabi-labi. Magkuha mo noon. Usang taong ka, oy. Stop mo na, boy. Sigat mo na akong lagi. Wala na watan tuloy. 5G daan ko. Kananan sa irong na, good. Siya pa ka na sa irong kapag uri yan eh. Di ka na magkapasar dito. Di ka na dawaton yun. Ay, klaro kakapoy na kalakaw. Ay, 5G ka. 5G ka. Ayaw, eh.